Day, pagamping niya mong lakaw ha. Kamu po, pagamping mo dyan ni Papa ha. Takay na lang siya pre, takay na. Giwaldas gining kwartang ipadala sing asawa ba. Unsa pa rin pulos ni mo diriya? Nga nagsalig raman po ka sa kong asawa. Hoy, wa ko magsalig anang gipadala sa imong asawa. Ang ako ba lang matarong nagdala nimo nang gipadala sa imong asawa. Day, di na gyud ka papugong, mulakaw na gyud ka abroad. Lisod man gud pod dili ko maday abroad kay wala ba kay trabaho unsa may konsumo mo nato dinhi ah. Dili mo ko gusto day nga malayo ka sa kuha. Maningkamot ra ko panarbaho diri. Bisan unsaon man gud nato paningkamot dong. Na short gyud ta kinahanglan maningkamot ko nga maka-abroad ko. Day, maningkamot siguro pangitag trabaho day. Para lang gyud di gyud ka mulakaw. Pero kung di ka papugong, narago na sa imo. Oh, mo man kana imong desisyonan anak. Wa tay mahimo ni ana, ang importante ana nga magtinarong ka dito sa imong panarbaho sa gawas nasod. Lagi pa oy, para ra man po ni sa tuwa. Dong ayon kabala ka dong kay naaman tay cellphone maka-update ra gihapon ko ninyo. Lagi po dayo eh. Lisod maguning malayo ka kay ingawon pud tani nimo. Sige dong, pa. Kay basig malito sa akong flight ba. Ihatod na ako sa kanto dong be. Sige sige anak, pag-amping in taon dito ha, layo ra ba yung ikaw in taon mi sa inmo ha. Tara. Yaton lang puti ka dito. Dong, pag-amping mo diri ha. Kay ako gisugal na ko akong kinabuhi nga mo abroad dito. Sige day, kamot na lang po ko diri panarbaho para maka tabang lang po ko ni Papa. Tara na, kay basig malate ko. Uy pre, asa man mo ato si Marie? Abroad lagi pre, tungod sa kalisod. Maman niya na kasagaran pre, abroad para makalingkawas. Lagi pod, bisag lisod pero sige na lang. Ay sakto na masayro ko pre. Ako nilihatod na sa terminal. Sige pre. Amping diri ha, mulakaw na ko. Sige day, ay pabaya dito ha. Day, pagamping niya mong lakaw ha. Kamu po, pagamping mo dyan ni Papa ha. Sa kabulan naman day, kung padala naman po sa akong asawa ron. Musta nakaato kong asawa no, nakatarong makaatukaon dito. Dong, nagpadala yung mga asawa karon? Murag anak gyud pa, magpadala gito siya kay murag isa ka bulan naman to. Sakto pod kay wala ra batay konsumo karon diri. May lang makapalit pud ta. Sige pa kay ako sa tong kuwaon. Pre, ni abroad man ditong asawa ni Parino. Gani pre, ako magay naghatod ato sa terminal. Luuyan Parino, isa ka bulan na binabiya inilabay. Lagi pre, pero balita na ako karon ba? Napadala to yung asawa ron. Sakto gyud pre, murag wa na ta shot ba. Uy si pare oh, murag maon ni pagkuha sweldoan ni ba? Oy, pre, sayo man nag-shot-shot? Lagi pre, wa man gyud trabaho. Ikaw diha ba, murag bag-o pa ka nakakobra. Lagi pre, padalain taon akong asawa pre, pangpalit og bugas. Sig na pa kay sobra diha pre ba? Wala tay pang shot ani. Matay pre, sukad ni abroad imong asawa, murag na bag-o naman ka. Wala kay sabay-sabay sa tuwa ba? Murag gibiyaan nimo atong tropa. Sige lang, bawi ko sa inyo haron, mag-inom ta. Kana pre, Mag-shot ta! Ana, kay murag gimingaw na po kog inom ba? Waldas taron. Okay, nagkauli itong mga tao eh. Wala ba'y bugas balay? Asam dito pa ingon dahil nga nag-withdraw naman ito sa kipadala sing asawa. shot pre. Sa kadugay-dugay nga panahon pre, nagsabay ra gyud ta. Lagi pod pre, isukan ni abroad akong asawa na puno gyud kog problema. Normal na sa bana pre, kay mingawon magug ka. Lagi pre, pero sakit kayo pre, nga gibiyaan ko niya diri pre. Lagi pre, dalara nas kamingaw pre, i-shot ra ta na. Unsa man ay giadto na to diri? Ning kuyog ko sa inyo kay maglipay-lipay ta. Iwaldas ang kwarta. Shot pre! Naara man ni matawhanan ni ipapalit og bugas sa gilum-inom naman hinuon. Takay na lang siya pre, takay na. Iwaldas gyud ning kwartang ipadala sing asawa ba. Muna nagtrabaho sing asawa tos gawas. Pero siya diri waldas ng kwarta. Katilaw gining tawhanan sa kuha ron ba. Pre, nae mong ugangan. Dong, asa namang kwarta nga ipadala sa mga asawa? Ngano mangita man ka? Nga di man timo ha. Ako atong kwarta. Usa imong kwarta? Nga kwarta man to sa kong anak ato nga nanarbaho sa gawas. Pa, tagsara ka maglipay-lipay ba? Pasagdahi ko. Kung pasagdan ta ka, unsa may ipalit atong bugas? Nagkuro ta balik inom nimo ipadala sa imong asawa. Unsa pa rin pulos nimo diriya? Nga nagsalig raman po ka sa kong asawa. Hoy, wa ko magsalig anang gipadala sa imong asawa. Ang ako ba lang matarong nagdala nimo nang gipadala sa imong asawa. Pre, ayaw paminaw na imong ugangan. Panahon na to ron nga maglipay-lipay ta. Lagi pre. Pa, wa kay labot ha sa padala sa kong asawa. Bitaw,
wa ko'y labot. Pero ipaabot ako na sa mga asawa kung usay mong gibuhat dire. Disting eh! Kaya ron magkagubot yun ta! Pre, ay nanatagda. Mag-shot ta. Shot, pre! Shot! Sige, tanaw na ko ng kagahi nimo. Kung asa ka kutob. Ugangan rati ka! Wa kay katungod nga manghilabot sa kuha! Sakto gyud pre. Shot ka, pre! Shot!